Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Biyernes, no? Pizza 27 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2027. No, Biyernes karon unya gisaulog usab nato ang kapistahan sa Most Sacred Heart of Jesus, no? Corazon Sagrado Corazon de Jesus, no? Okay, no, unya matud pa gisaulog usab nato ang lain pong kapistahan, no, ang atong santo nga si San Clemente sa Alejandria, no? San Clemente sa Alejandria. Abino sa dili pa manghigala ato na nga timbayaon ug mayong mudto usab ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ug ang tanan gyud mga higala nato nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsibya, no? Labi na gyud ang akong mga classmate, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, si Padre Dami Hiramis, Father Tonton Arnaiz. So, ang ako mga classmates sa Cebu, si Father Joey Belsilia, si Father Joseph Adore, si Padre Kining Rumrum Narca, si Father Peter Necesario, si Father Omen Mahusay, si Padre Padre Omen Mahusay, Kipling Agravante, si Father Glenn Banson, si Father Kining Melton Medida, si Father Rosdel Noel, no? Daghan pang uban mga higala. Of course, Monsignor Tingting ang kahas. Iyan po ato pod ako pod nga timbayaon og may mudto ang aktuang mga igsuong akong mga classmate din sa Maasin, si Father Dodong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Oh, nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Hala, no? Ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Brother Armin Luestro, kanhi secretary of Department of Education diri sa Pilipinas ug miyembro usab sa De La Salle Brothers, gitudlo sa atong talahorong Santo Papa isip miyembro sa Dicastery of Institutes of Consecrated Life and Societies on Apostolic Life. No, mailhan nga si Brother Luestro or si Brother Armin Luestro ang nag-introduce sa K+12 sa atuang curriculum sa atuang DepEd. Balita mga higala gikan sa Vatican, Bishop Gerardo Almenasa sa obispo sa San Carlos gikahimamat si Pope Leo XIV dito sa Vatican atol sa kasaulugan sa Jubilee of Seminarians, Bishops and Priest. Matud pa gikalipay kayong dako sa talahurong Santo Papa Pope Leo ang pagbisita sa mga kaparian dito sa kining Vatican. Maukad to mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Of course, June 27 ang ato ang dili day San Clemente mga higala, San Cirilo sa Alejandria, no? Kini si San Cirilo sa Alejandria, Bishop and Doctor of the Church, and the fought heresies like Nestorianism, which denied Mary as the Mother of God, and many other heresies. So, niya wrote commentary on the Gospel of John and Luke, treatise on dogmatic theology, declared Doctor of the Church by Pope John XIII in 1882. Unya ang iyahang kapistahan karong adlaw, June 27, si San Cirilo sa Alejandria. Nahala, no?
Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Kumusta naman no din ha? Atong mga kaigsuunan nga ana karon sa isla sa Siquijor, no? O ging manusab din na sa isla sa Cebu, din na sa Bohol. Of course, ang ako ang mga paisano diri sa Manhuyod o sa tibuok Negros Oriental ug sa Negros Occidental, no? Ano na kamo dira, no? Kumusta na kamo dira sa Bacolod bala? Kumusta na wala kamo dira sa Bacolod? Kang isa hinatil, ano? Himamaylan. hindi hinatilan. Himamaylan. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta, mga higala, sa tuang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Abay, no? Ari na ta, mga higala, sa tuang Catechism. Abay, no? Nga itong Catechism karon kabahin kini sa pangutana, no? Ang mga makasasala, padre, kinahanglan bagyong mangumpisal. Ayan. But anyway, akini magong confession mga higala mo ang usapod ining ang gitawag kini siya og the sacrament of reconciliation. Okay, kana agong makasala ta, mura mong gud ta og sa ato pa na mabulag kita sa Ginoo. So kung pangutana, kinahanglan ba gyud kitang mangumpisal or kinahanglan ba gyud kitang mo reconcile sa Ginoo? Of course, no? Kaya kining ato ang sala mo man kini ang magpahilayo kanato sa atong Ginoo. So man nga dili man pud siguro maayo nga kitang mga katawhan sa Dios magpalayo gyud sa Ginoo, dili man siguro maayo pud na, no? So muna nga kung pangutana, kinahanglan ba gyud? Ang tubag ni ana, kinahanglan. Kaya ang pagpangumpisal mauman ang mo reconcile kanato pagbalik ngadto sa Dios. Pero pangutana, do na ba good na sa Biblia, padre? Na maora ba gyud na dayoy mga isulti sa mga laing pagtulunan? Ang tubag ni ana, kung atong basahon sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usa aron kamo mangayo. Nya kanang pagsugiray sa sala mo kanay confession. Unya sa Proverbs chapter 28 verse 13, dili kagayod mulampo sa kinabuhi kung taguan mo ang inyong mga sala. Isugid kini ug paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Unya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22 sa 23, gisultihan ni Kristo ang iyahang mga mao kini ang gisulti ni Kristo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ato pa kinahanglan gid ay nga mangumpisal kita nganuman aron nga ma-reconcile kita pagbalik ngadto sa Ginoo, kay sigon sa ato ang gituuhan ang matud pa pagpakasala maoy magpahilayo kanato sa Ginoo, no? Pero doon na bagoy psychological effects alang kanato, no, kining pagpangumpisal. Sigon sa mga psychologists, no, mga Catholic psychologists, ang kining pagpangumpisal, confession, maka-create kini og catharsis o emotional release. No, kung imo yung tanahon, labi na kung katubi taong grabe-grabe yun ang gihambin nga kasubanan sa usa ka tawo tungod sa iyahang sala, no, samtang nangumpisal siya, naghilak ba yan uban. So in other words, dunay catharsis, dunay emotional release. Unya, ikaduha, maka-reduce pud kini og guilt and anxieties, no, nga sa ato pa makapaminos pud kini sa ato ang gibating kanang gitawag natong kanang bitang maka-create kini og pagmahay, no, makakalingkawas ba ma-release ang ato ang gibating mga kining gitawag nato og kanabang pagmahay, no, mapagawas nato ang atong mga gibating pagmahay ug mga gitawag natong kagulanan, no, mga pagmahay ug mga kabalaka. Ayan, no, muna siya, no. Sa ato pa kining kanang sa pagpangumpisal murag makamahay gyud kita, no, murag mapagawas ba nato ang atong gibati nga mga kanang maamguhan nato, no, maamguhan nato ang atong mga kasalanan ug mapagawas nato ang ato ang mga kabalaka, no, tungod sa sala nga atong nahimo. Ikatulo,
makahatag kiniusab ka nato og panahon nga mapamalandungan ang atong kinabuhi, no? Kaysa pagpangumpisal, do naman lagi panahon din nga dili man lagi na pwede nga mulaho sa kagkumpisal, kinahanglan man gyud una og examination of conscience, no? Mo eksaminon pa man gid mo usahay na imong konsyensya, dili mo na ginaingon nga kung mangumpisal ka, kinahanglan nga sa dili pa ka muduol sa pari aron mangumpisal, aduna ka usay examination of conscience, and then paghuman ana na nimo isugilon sa tupa, do na your self reflection, and of course spiritual guidance and support, no? Kay kana mangumpisal gud kita, tagaan man gud kita og mga pagtulon ang usab sa atong gikumpisalan, manay gitawag nato og spiritual guidance, no? Muna siya importante din na ang spiritual guidance and support. And number 3, do na sense of renewal, no? Do na by panghuna-huna nga nabag-o na kita, murag feeling nato aduna nay kabag-uhan sa atong kinabuhi. Ug ikatulo, ikaunom, increased self-knowledge. So doon na gidi ay psychological effect usab ang pangumpisal. So muna nga alang ni adtong walay kulo kumpisal nahala pangumpisal na mo nya kana mga laing relihiyon nga moingon nga gitawag ngadtong nganong mangumpisal man ta sa pari nga tawo ra man pud. Of course, kay ang tawo makasabot man kung unsay atong gibati mo, siguro na rason nga nihatag si Kristo og kini gitawag nato og katungod sa mga kaparian, no? Matud pa diri, no? Gisulti niya kini og giinggihoy pa niya sila og giingnan, kaya kanabitang nahatag sa katungod ngadto sa mga apostoles. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So ang mga apostoles tawo ra man pud na sila, mga tawo nga gitagaan og katungod, no? Sa ato pa kaming mga pare kay manununod man usab kami sa mga kaobispuhan nga manununod usab sa mga apostoles, nakapanunod pud mi niya nang katungod sa pagpasaylo bisan tuod kung tawo lamang kami, no? Klaro? So muna nga alang ni adtong mga kulang sa pagtuo, ato jud ta mong awhagon ni noon ang mga laing relihiyon, labi na lahi gyud ang ilang gibinunyagan, adili sila pwede gyud nga mangumpisal kay para bir ninyo nato madawat ang uban pang mga sakramento, kinahanglan nga mabunyagan ginuna kita. Ana, no? Unya sagon ang ginaingon, ang psychological effect sa ato ang pagpangumpisal mag-agad kung unsa ka matinud-anon, kung unsa ka kinasing-kasing usab ang ato ang pagpangumpisal, no? Kining emotional release, reduced guilt and anxiety, self-reflection and growth, spiritual guidance and support, sense of renewal, and increased self-knowledge. Yun nga, no? So, nga sa atong pagpadayon sa ato ang pagpamalandong, do nagyoy importante kayo nga papel ang atong pagpangumpisal. Unya, matud palagi, alang ni adtong mga ginikanan, ang atong mga anak, ato yung andamon alang ni anak, no? Pag-abot gyud sa kining 7 anyos pataas, no? Ato yung dadon gyud atong mga anak ug simbahan. Ato yung patikon o katikisem aron nga mas masabtan gid nila. Hinuon sa atong simbahan Katoliko, murag nasugdan na pud ron kining gitawag nato og adult catechism, no? Kay doon na bayay uban nga wa gyud in taon makasabot kung unsa ning mga gitawag natong sakramento. Maprens ba nang gihimo ba nato diri sa radyo kan man ni siya catechesis on air man, no? C-on-A. Importante gyud usab kini alang kanatong mga Katoliko, no? Nga muhimo gyud kita og mga lakang nga aron nga mas masabtan pag yun nato ang atong pagtulon ang Katolikanon ug usana ni ana mao kining pangumpisal. Ana, no? Abi, no, sa ato ang kinabuhi, medyo layo-layo man gyud kita usahay sa panghuna-huna nga Dios nun kung ang atong huna-huna puros na lamang gyud in town pagpangita sa atong panginabuhi. Nga muna nga daghan kayo sa atong mga igsuon nga wala gyud in town pakabana kabahin ni ana. Pero sa ako na ginaingon, ato ginang apilan. Okay? Nahala ari kita sa lain nga topic, no? Atong sugdan ang lain nga topic pa din. Father, nga nung publishingan man nato ang lubnganan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Ano ba? Okay. Kalagmitan, God, no? Kay kalagmitan ba?
kini bitaw kanang mamatyan ta ba, no? Doon naman ginay panahon bitaw nga gisaulog nato ang November 1 and 2, no, unya doon na gyud kalihukan usab nga atong gihimo, no, alang niini. Pero kung ato na siyang tan-awon, naghatag kini kanato nga upadog kanang pagtulunan nga ang ato ang mga igsuon, mga brothers and sisters nato nagkinahanglan gud usab og pag-ampo, especially those who are still in purgatory, no? Kinasayod man kita, no, unsa nang purgatory mo nay lugar nga matud pa kumplituhon nato ang atong pagkabalaan, no? Kay dili man lagi ta makasulod sa langit kung dili tabalaan, no? Kana bang doon na batabay gitawag nato sa in English og sanctity in life, no? Muna nga usa sa mga makapasantos kanato maugyod kini mga sakramento, pero kay usa kay kulang man lagi ang ato ang pagpaningkamot, muna nga kinahanglan gyud og lugar nga diin adto nato dito kumplituhon ang atong mga kakulangan, no? Gani sa usa sa akong mga wali na kuyawan ni mga tigulang nga walay mga simba kay hingingon man ko nga kining ang adto nimo dito kumplituhon ang imong mga kulang o pananglitan pila na kakatuig nga walay simba, no? Pananglitan og 30 na katuig kang walay simba. 30 katuig pukas purgatorio, nang kuyawan sila tawo mga timuha pader. Kaya ang uban di ay igo orang gikasal deng wala na namalik og simbaw niya kay edad na og 60 o 60 si tinta sa to pa nabutang laman nato mga 30 katuig nga walay simba-simba, so may puruhan ka. Pero katong akong giingon, ako orang gi-emphasize gyud, no, dili man gyud ta ingon nga sure gyud ta na kay ang Ginoo man lagi mo imhukom ana, pero sample la to siya. Dihang niingon ko nga magdepende na sa Ginoo kung miingon sa pangutan-on ta nga pila ka katuig nga walay simba, mga 30 o sige 30 katuig bukas purgatorio. So muna og murag ako ra po dito chekis ang mga ginasayod kung ang pagbuot ra mo gunas Ginoo og pila ka katuig purgatorio, pero siguro ang atong pagpamalandong makatabang usab og dako, no, nga maningkamot pud ta, no, nga makasulod gyud usab ang atong kalag dito sa langit. Unya kung atong basahon sa sa ikaduhang sulat ni Maccabees kapitulo 12 44-5, kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Niining malig-on nya og Dios nun nga kinaiya hinluan ang tanan nga mga tao nga niining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Jesus nagandam alang sa usa ka halad alang si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa mga sala aron malingkawas sa ilang mga aron makalingkawas sila nga nangamatay. Ana, no? So makalingkawas ba mga halad ba? Abi, no? Padayon din nato nga ampo mga higala, ha, no? Ang atong mga igsuon dito sa Gaza, dito sa Palestina, dito sa Israel, dito sa Iran, dito sa Russia, dito sa Ukraine, ug daghan pa mga uban nga nagkagubot lagi karon ining gubat, no? Mas maayo siguro nga pangayoon ginatos Ginoo nga unta, no, masulbad na ang bisan unsang mga problema karon sa mga nason. Abi, no, dinhi na lamang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunon, Pilipinas.